Hi guys, majubuntag ni yung tanan. Humana dyan dyan naglimpyo sa mga iro. Hindi mo palagi nang gibas ag balik. Ako pa din na mo man. Hindi mo ko kita pagkuhan niya kaya dito ko skuhan guys, likod ng labak ko. Laba, sindan, og loto. Humana ko loto. Tiwas na po ko sang kuhan, labunan. Galantaw ra ko na rin dyan dyan og naman na ba si Jackie. Ang mamahaw mi nagkuano panahon. Marabing kainit. Hey guys, madjong buntag ni jung tanan. Bulingit naman yung hangagi kay. Hala to anan yes na. Kay kuha ng labak ko. Dalikyat ako liling jun na rin na human na ba siya napatadya ko ng puto. Uy, mikloy, nais mikloy dari gatong-atong nga nang laba. Magbanlaw na lamang ko, sa ron giwat nga. Asa nang giwat nga, mga nang nakiarang idingan o kanang kuan banlaw tanan. Naman namang kukuan loto. Nagkuan ra ko. Nagutan, nagisa ko kanang puro kubasa. Moya mga kuan guys, sudan sa pamahaw, pwede na pud paniudtog di mahurot. Wala mi ice. Wala. Maghimo ra tag kuan pa ice pa. Kailangan mangitag ice. Hindi na karong kuan summer nga grabing kalimuot pag mga tao mangita jud kuan bugnaw. Nakalimuot bitaw. Papriskos pangit, tagduha kagagmay humana. Nagniwang lagi pangit pa no. Yung kalit lagi sa kaniwang. Nasa makapangit na inlab na pagka. Basta magniwang kuno kay manguwag man matud pang tatay nga na siguro pag giro og magkaniwang manguwag niwang bitaw siguro dira og si brownie moy nang lingin-lingin nasa makapangit nga nagkaniwang man na makanay sakit. Ano siya, 5 years pangit. 5 years na ni mo, 6 years na ni siya. Mo 6 years na no. Oy. Tiguwang na. Babad ko na ka ng sabon. Grabe mo ito yung magubaw. Tangkal, si pangit ito yung dre, wag inaguba ito. Hasta screen, nangatangtang na. Nga no, ginsa nila? Ilang mga ininayon o ka ng pangit. Kahoy, nagpahak na. Pangit pinagpuyo ni, wala. Dugay-dugay na, wala pang makuha. Ito, akong kitabunan kayo, makalusot naman siya. Siguro di may pugihan. Sige niyang ipangit ba niya, anaw niya siyang kamot. Nabangag na rito. Pero ano na po ni. Magpuan kayo, ano may linaw. Ano bang itilap-tilap pera ba sila oh? Sweet man na silang duha. Desay po magibugno-bugno na silang duha. Si pangit laman kay makagao tanawon. Nagkaniwang. No? Nasa makapangit, talakapangit. Kaya mga katul-katul. Naghilong na. Nga nagkigkig man. Iniwang mo siya. Nagipapa ng sabon kay para makakontrolawas ba? Luoy lang mga pangit. Siya magibati, pangit. Dili kaya malimpyo rin yun. May sabon, last na. Malit na punta.
Hindi na ako nagiligo para apil ko kalimpi at tangkal. Nagabok na na pa. Apis na ganyan. Ako naging hindi kami repair. Ito na nangalidan og kuan, magabok na tangalidan og kanang bakal na ba. Kay balag magsigkusisit diha tubig di magabok. Magabok dit eh. Hindi sila ari man sila malibang rig na tagwantan, di pa mo ba magawas dayon. Malipang man. Di siyempre lituan bason. Ang problema dani naguli na magbuhol og sigiyan, di ra ba ka mo sigiyan mag wanda na. Hindi problema sa ako ng pag-alaga zero. Pwede na yung naitain rin kaya magkasakit sila. Isigiyan na ba ang kaludanin? Magsakasuka ra ba makitag taig kuan iro? Gawas yung malibang ira, may tambakang tayo. Ay pagawas na lang nigiyan pirmi para di malibang dasud. Hindi na siya maglimpyo. Ito yung kabuntag, gawas din ako. Malibang hindi. Kakabuntag naman. Malibang hindi kakabuntag. Presko na sila. Ang lami na pa nilang tugon niya. Ha? May stroke na na gabi eh. Sa gapon. Sa sobrang init? Oh, kailangan tangan din sila pero may suwan eh. May stroke po. Matangag tubig? Tubig din, diguon po. Siyempre, parehas na po na nato sila. Nagdang sa'yo na giligo kaya ron balang init na kayo niya. Nagkakuha na ilang lawas. Kuha na ang ito yung tubig. Pangina mo tubig ha. Purog-purog pa mo ron. Ano yan eh. Alhal na po mo, kaya init kayo. Hindi ko ito sa'yo. Pasisitira ng bumbil pa ka na. Kasag naraba sila muaw-aw. Mahitik na sila nailaing tao nga mududan ni nga wasla kaila. Isag ka Jonis Gudi. Grabe ka Jonis Gudi mo. Aw-aw. Kaso lang manarap ng kakiyat. Buhian mo kalit na mag dagan. Hindi na sa pwede na buhian kay dobe mo balik. Amo ka sa pa doon. Gusto niya mag-adventure. Buhian siya ay kanang hiktan. Parang hiktan. Hiktan na. Ang Milberry pa pasisitira. Tanaw ra ko ng bunga pag napuwa na ba? Hindi pa, wala pa. Wala pa. Ano sa bato nato na diskubrihan dias? Sa ngadlaw no, eh? Kapag kumana. Nawa pa guys. Kita di. Ito ko sa kumaligo. Nangaan sa taragay pagkang giwat kay magtiwas pa ko dato sa halang labon. Mana ko dire. Gutom no, hindi ay pa ko maligo sa mukhaon ko ra. Ang sarap pa ko dato magtiwas uban law nagumagkuan pamahaw sa ka. Laloy kong mama kay sige nagtat yung may internet gapon pa. Kina ko ni giadyo ag kanang kuan pilditi. Dungan lang ako pilditi, manglog na balik pero tinginayat putol. Gapon pa na way internet si mama kay sa ginaktik nagmingaw nanda dam na siya sige lantaw gabi raman to ha gabi raman to napisunit pila ra to ka oras unam ka oras expire na 20 yan lang gihukoy unam gani ka oras ang 20 gan sa naron buntag na expire na madyo lang magmubalik na ng signal karong adlaw
Kay si mama, nanad mo na lantaw dyan cellphone. Kung di mo siya makalantaw kay may kuan. Signal. Maganda makupamawa. Umaw na takerong ka. Yuman na tanis sa kang tulumanon. Sige pa man pagtajak-tajak. Kagang ipatajak ka na yung kan kaysang bandawonan. Ang salinan dun. May kaon to diyan gabi ma. Mamaw na ta. Diyan pa pukawa pa. Ikaw na gabi ulit bago pumusaka ka. Ha? Ikaw na. Ano ka na gabi eh? Otro? Bago pumusaka, ikaw na. Hutan. Isang kubasa. Nina, mamahon na ta. Palagi, di mo kahuwat. Kuhan, magulong ka, ninyo na. Ina, malag mo balik na kay mo ilaw na natanan. Ilaw naman tanan, oh. Ulong ka rin niya? Walo ka rin niya? Ulong? Wala pa. Ina, malag mo balik na kay makasignal na ka. Ayun na, nakanipatadyak pa. Nakaslikod. Patadyak sa balik. Ang daon? Itadyak. Nakanito dyan. Ha? Nakanito. Na. Daster ko kay gidogs. Na din, ibalik na din. Gidugo ko ha. Amot lang mga kunig na. Tulayin ninyo. Wa pa Japan na kay mao pay pagkuan. Mga pagbalik siguro. Di ba siya musig dal di ba siya na musig na wala dajon. pala, oy. Ang tulura, diri sa tumoy, wala pa yung Paris. Ayaw, mao na ta. Wa may ka-exercise ni mama kay kita kusun. Gidugo. Kay gidugo. Samad. Gitigbas. Mahaw ta guys.
Mga kaninjo. Huwag bahaw dito ba? Wala. Hindi ko kung yan ka na nagbaho gabi. May nabilin. Kalabasa mo. Ha? Ito. Hindi, mantika. Mantika din na, nagigisarang na. Mayroon magibutang na ng mantika. Kung sa plato mo lang. Saba na kayo. Mahal ta guys. Mingaw sa panahon ba? Natupag din mo tao. Ito pa siguro ko man, sadyo pa man. May mga ilan-ilan na estudyante nag-tutorial. Kay mukha naman oh. Hmm. Kaso man sila. Tutorial sila. Lagyan mo. Mukuan mo po na. Moving up. Hindi pa ito yung sila. Moving up nga ni. Mupasok ya po na sila mo bilang. Katong taga anong mga award. Pagtuon ka pa ng stage. Laging yan ka. Karong Mayo. Hindi na mapasok ng graduate na. Kung moving up ba, para mabalhin ng K-12. Ilibin pa mo sila. Kamay mo sa stage, magtawag ng medal. Pero makasuway pagka mo sa stage. Ako mandas niyagi. Ito na, nagtakang sa stage. Stage. Ikaw di ay. Ako'y barong. Barong. Yung ginanglan magbarong. Hindi na lang dahil. Saan sa ragoy suot? Pagkat ng pizza na pinatag na terde, natutungbutangan o buwan. Baboy. Tabuan. Init. Init ng kanon. Sabi na ko, mukhaon na po, kailangan na kong planggana. Uy, ilan ni pabugnawan? Sabi na ko, balhin na pagkatala yung planggana. Bugnawan mo sila gani. Namira pa sila suwa, ganahan pa sila gani, kubasa. Bilog-bilog na si Brownie o si Gode. Si pangit, pininiwan ko pangit. Si pangit mo ay gakig-kig. Nanambok ba siya pag ang mga laga, bisag mga utanon rapisidaan. Usahay, palitan na sila na maglami. Binuguan. Bula-bula. Mukhaon sila na, ganahan pa na. Kung ganahan sila ganing kubasa. Alimuti guys, buntag pa. Anadra na silang pinubri. Paway sa mga 30 minutes maligo para magagawas. Butangig tubig at baso mama. Plastic na pipagod sa mga yun. Tapos silingan ng saksapatakot ba? Saksapatos lang. Oo lang ka. Chismis ka tibok bariyo. Lahat, bago matapos sa ta. Gawin, gantang. Okay ra to sa unang mga muwang kag sa una gani sa gagmay pa mi. Mga jura mi palito sa amang silingan ug maghaling ug gani mga jug agi po. Wa may mga chismis. Karon, ang ngayon puspuro. Karon mga yura kag duha ka palito. Asin. Abot ka tibok bariyo chismis. So una bitaw maghaling mi guami posporo mga jura mi agi po silingan. Gani mga jura mi palito. Lahi na mga taurong kay mga judgmental na di na ka pwede makapangadyo og pasilingan kay silingan na pud mismo may mulibak nimo. Nawala na magutong kuan sa una. Kanang mga ikamurag wala ra karon mga kami naglisod na sila na may kaistorya. Nanay ka istorya. Lahi na ang panahon.
Kami di sa unag, di kami makamerkado. Diyan mahurot na gamangasin. Itong tapad na mangbay siya ning nantising. Basta tay. Mga Diyos sa gamay dito nga singkaw. At kulit, mga Diyos ko ni. Huwag mo lagi mga istorya-istorya yung madungag. Pero pangay kasi. Karon mga Diyos ka dito silingan. Ah, grabe ka. Lisod na sila. Asinra di kapalit. Ingno na ka. Lahat na mga kanon panahon. Mga judgmental na kayo. Hindi na pwede nga na kay mapuno na kas libak. So pabugnaon kay init ka mo. Nasuot ra gani kag ukay-ukay, libak ko na gani kasi sexy. Ukay-ukay ra bag sinina. Kapot ko og short, ukay-ukay ra ba? Hugot-hugot. O man man. Vitamin soy, wala ininom. Hugas na tong mga kanana nila dito pangit no. Sandang na to. Yapin na kong kaligo. Ito na bidag. Mga ilo ba nag-atubang dili? Takloban ako ni. Sige. Non. Kuha sa kanana nila mingmingkaw. Kalamino na dagway. Kasi yung ginom mga vitamins. Ano kagdugo na nga init yung kagis lawas. Meron na. Lakaw na. Sige sa bawi, napakanan bitaw mo. Medyo. Alam mo kasaba nga, grabe minita na magkalibutan. Ano mong gadget ka, Kudi? Nara mong gadget kang ka. Ayan. Taba, lagi. Kanono na siya. Oh, gapahapa na siya. Kanono na. Rakag batang gamay. Huwag itong dugay umitan. Si Brownie ra may makahuwat bay ka na si Gody may makulit. Si Brownie. Si Gudi ka. Ginawa ko Gudi. Minsan man ka kaliwat-liwat na siguro kasi mo ang papa. Yung mama kasabaan. Sa paan. Masa ka kung niya pagingon nga nahi dyan kon. Tuyok na lang dito. Ayan na dia. Tuyok. Tuyok kon pagdita. Matangatang na ni mo yung kon dia. Ano magina magantos magyod asa usa masantos. Antos mo ang mata. Antoy mo. Tangatang. Ay tangatang. Itra niya mo. Ano nga tangatang? Ah. Bakit patay gutom. Handa pa ganitag pagka nusukit na. Oh, tanawa oh. Murag mga baktin. Ginoo ko ninyo. Pero kaloy ba just ginoo kay di sila arte. Ngaon na sila nagunsa. Wala ka pangit mo naman kanikaon pangit. Gidugo magud na siya be. Gahapon napansin ako nagdugo-dugo yung diagdaan ano, gidugo. Hasta yung lubot. Pares di ta pangit kay dugo-dugo. Gidugo na siya be. Ano day dugo di mo kaon? Huwag na siguro. Sakitan kag puson pangit. Sakitan siguro nagpuson di ba sa limpo dugo. Dugo na siya gahapon ako napansin na. Gidugo pa day ka pangit o pa day ka nagminupos? Pagbuntag na akong gipakalibang sila sa gawas. Ay mo ang bisong gud dugo. Liwat mo ka na pangit oy gud dugo. Ano siya manit? Isandig na dia kaya ako ng paliguan ng siro. Ano mangyatang dito? Kuro nang ipauga. Sa?
Nagto ka diha. Katawa diha pamakan di unikas katawan di ay. Ay ko. Tabi na diha. Kaya ba ka nagdala na po si Mingkoy og ilaga na patay. Tra, ilaga. Ha. Ano yung mga dyan ang ipanguli dani ng imuang mga napatay Mingkoy? Kaya dyan ang ipakaon ni Mingkoy. Natinga ako ka pagawas na ko na ilaga sa gawas. Yes niya gihas, karon ilaga na pod. Malatos si kana madugay. Bisan sa ninato ginagmay. Ano ko sa ipanguhaw na ni. Bago naman to. Ay, may wagang silhig ah. Pinalit ako sa tiguang. 20 pesos. Na ganiti gwa nga mamalig jud may ngana papalit ka kay lugoy. Nagbaklay ba? Nagpasa ng silhig. Tigulang na babae. Balik. Palitik kong silhig dong. Pila na 20? Ayun siya, wala na 20 ron dong. Uy, ako. Matagana naman tato na yung sa 100. 40. Mupay pagawas na ako. Puy korta. Nga na ba na yung mga tiguang umalig dyan mga sagi nga na mga kamuti palitik kay lugoy pa dyan na sila. Sa 40 dong. Nadagan pa siya gibit-bit pa. Siguro mga sa kabugkos pag ipalitan man po dito sa ubong kay sa ubong man na ko na nagian man ko niya. Na may namalit pod. Na mga kuan kanang nagtambay sa tindahan. Moro ba dyan na ilang kuan panginabuhi. Diba sila yung anak na magati Manila ba mo nang manginabuhi na lang sila gila. Lugoy ba dyan na yan ang mga tiguang. Mga kita kang tiguang nga mamalig dyan may nga na palitik. Magamit naman pala natin. Di ako nasumpayan lagi kay mo na ko katuntas na silhig. Ani 40? 40 pesos. Loy, lamang po, di ba dyan po dali maghagos o ingani. Mga taga-pra siguro ni nga mga lubi dyan ipangkuha. Kaya na Laya na mo ba? dyan naman. Kasi mamuha ka na yung mga langkay nga mga hatong babaglusun. Dagan man po namalit kay katong tambayan ako at bang ni tindahan na po namalit. Kana ako nang gipalit kay ako nang sumpayan og kanang kawayan ba para magsilhig murag kuan. Hawa guys, sa kalabasa rin lang sudan. Sinaw ka dyan gilahang plato oh. Very good ka dyan yung mga iruan eh. Tuyo ka sa padulong diri ang ligid ka jud pi parang balhin ng kanyo to diri. Asa tiyokon ka ni? Oh, kani ang ligid ana ba ana ras yung kamot kani diri ana padulong diri ay lang pasubi mo kani sing kanyo to diri dapita. Ang sa kon. Tanawa. Sige tuyo ka. Nana. Oo ha. Nga naman na kung hangin. Oh, may use mo kalit. Very good doon. Sa pamagi pangita. Gusto mo gawas? Hindi na pwede mo gawas. Grabe hinita. Kasi siyang giaw-aw. Hindi na pwede mo gawas sa kay perting initan dyan na po hapon. Sinaw ka dyan lahang luto o ay nabilin. Muna silang daliaran na nagke. Nagsipangit laman kay waning kaon. Hala ka pangit. Pangit. Kasi mong gibati pangit. Nagkaniwang raba ka. Migasin dagang kay migas. Aray ko. Anong ipang umigas naman ni Dani Dapit? Naman ako pang laba guys. Nanahay-hay na. Hijun-jun pa doong napod mo biyahe. Grabing kainit sa taang panahon no? Grabe. Dari ran nga gipang silong ni nga ang mga hinayhay kaya mo pa ning gi-dryer. Kay grabe gibuwa deres gawas grabing inita. Makakuan po na makakuspaw. Nagatang panahon no? Grabe. Mao ni makakuspaw sa mga sanina kanang bitong atong ilantad sa init. Okay ra man na diha kay maugara na kay gi-dryer man na. Manajud ko guys upang laba.